Salmo Kapitulo 9. Matarong ang paghukom sa Diyos. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanan mong katingalahang mga buhat, labing halandong Diyos. Maglipay gayud ako, ug mag-awit og mga pagdaig tungod kanimo. Inig ka kita sa akong mga kaaway kanimo, mga tras sila. Magkapandol-pandol sila og mga matay. Tungod kay matarong ka, nga maghuhukom nga nagalingkod sa imong trono. Imo akong gihukman ug imong gipamatud-an nga wala ako'y salap. Imong gihukman ug gilaglag ang daotang mga nasod nga wala mo ila kanimo. Busa dili nagayod sila mahinumduman hangtod sa kahangturan. Gilaglag mo ang akong mga kaaway, imong gipangguba ang ilang mga lungsod ug dili nagayod sila mahinumduman papahangtod sa kahangturan. Apan ikaw, Ginoo, nagahari sa walay katapusan, andam na ang imong trono sa paghukom. Imong hukman ang mga tao sa kalibutan, subay sa hustisya o kaangayan. Ginoo, ikaw ang tigpanalipod sa mga dinaog-daog o dalampanan panahon sa kalisod. Nagasalig kanimo ang mga tao nga nakaila kanimo, kay wala mo man isalikway ang midangop kanimo. Awitin ninyo og mga pagdayeg ang Ginoo nga naghari sa Zion. Imantala ninyo sa mga nasod ang iyang mga binuhatan. Ipanimaslan niya ang mga nagdaog-daog, nagpakabana siya sa pagpakitabang sa mga dinaog-daog. Ginoo, tanawa kung giunsa ako pagdaog-daog sa akong mga kaaway, kaloy ako og luwasa sa kamatayon, aron magsaysay ko sa mga tao didto sa mga pultahan sa syudad sa Sion ang imong kaayo kanako, ug magdaig ko ikaw. Maglipay ako didto tungod kay imo akong giluwas. Nahitabo gayud sa mga nasod ang ilang giplanuhang daotan. Samara nga nahulog sila sa bangag nga ilang gikalot o nalitagan sa litag nga ilang gibutang. Gipaila sa Ginoo kung kinsa gayud siya pinaagi sa iyang matarong nga paghukom, ug ang mga daotang tao na unay sa ilang kaugalingong daotang binuhatan. Mga matay ang daotang mga tao sa tanang nasod, kay gisalikway nila ang Diyos. Dili sa tanang higayon nga pasagdan sa Diyos ang mga kabos. Dili makawang ang ilang paglaom sa Diyos. Sige na, Ginoo, ayaw tuguti nga hagiton ka sa mga tao sa kalibutan. Hukmi ang mga nasod sa imong atubangan. O Ginoo, ipabati kanila ang kahadlok o ipakila kanila ang mga tao lamang sila.